and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mary Jane. And that's what you've done to Di anas akong mga kapatid. Ingon murag nabuhi na akong paglaom ni Mary. What if buhi pa siya o nagpaabot lang ang pangitaon ako siya. Usap buhaton ko ka na, Mary. Paabot ako. Pangitaon ko ikaw mahal ko. Ug dili na kita magbuwag pa. Oh God. Gusto kong makatawa. Gusto kong mubuhak sa kalipay nga akong gibati karon. Salamat. Salamat sa paghatag mo kanako paglaom. Gabahin mong magkauban pa kita pag-usap, Mary. Isuloob ko niya pagbalik ni mo kining singsing. Apan, sa pawan ta kinig mas mahal. Maka-afford na ko, Mary. Ug kung maabot na kanahi kayo na, pagpalayo na kita ining napita. Pero si Madeline, unsao man kanako sa pagpasabot ni Inis, Madeline? Kabas gusto kong ikauban ka. Kinausap ang akong nauna. Unsao man ako siya sa pagpasabot. Makadawat pa ka siya. Dili ka nga. No. Dili na ko makatugot nga may mupasakit pa nimo, Mary. Dili samtang buhi pa ko. Klaro kay wa pa ka maanad. Nagbubali mo raw sa dino. Apil kini sa training nga giingon ni kuya nimo. Busa bisad unsa pa katait. Kinahanglang maanad ko. May bubag uban nang taka din, eh? Sige. Niang. Thanks. Mary? Sorry, ha? Ha? Sorry alang sa unsa. Sa gibuhat ni kuya nimo. Nakaila ko sa ko isuon, Mary. Ug sayod ko kung sa iyang gibuhat nimo. Elena. But believe me, buutan si kuya. Natabunan na lang ka na siyang gibati ka kasina o kalagot. O gusto kong mabalik ang kanyang kuya Harold ka kung nailhan, Mary. Ikaw nga akong gilauman yung makatabang niya. Buutan ka. Guwapa. Di rin posibleng mahuhog ang pagbati ni kuya na mo. But please, kung moabot ng ganin na higayon na, please. Ayaw siyang pasagti o biyai, okay? Elena. Please, Mary. Stop calling her Mary. Tungod kay siya si Jane. Kuya. So na siya mong lawak. Huwag dili ba? Angay unta. Kabi pa uli ka, kaganiya pa. Kuya, wa may klase ugma. Ayaw sa stay here kung may klase, di ba? Anong question na naman na ni mo ron? Kung dili ka gustong papauli unti ka, sod na sa imong lawak. Okay, fine. And one more thing, Elena. Huwag kay sultihan ni bisan kinsa. May tungod ni Jane. Di kasabot ka ba? Got it, bro. Usto ka ning imong gibuhat. Practice makes perfect. Di lang kini ang buot kong imong tun-an, Jane. Ang pag-inom. Kundi lakip na ang paglihok o pagpakigsulti sa uban. Be confident kung makig-atubang ka sa ubang tao. Ayaw sila tuguti nga i-look down ka.
'Cause you are Jane. Wa ka pa man lagi makailis. Ingon og sa dili ko gusto mo adto nay. Di naman ko ganahan mo yatak sa mong dapit. Pangitaon ka ni Don Fausto og ni Madeline. Nay, Unsa man anak? bisan makausa. Wa ka gyud makahiskot may tungod sa akong amahan. Cesar, Ug wa ti kapugsa nay. Kaya nakita na ko nga dili ka gusto nga maghiskot ta sa akong amahan. Pero nay, dako na ko. Ang gusto na ko masayod kung buhi pa ba siya. Kung miliwat ba ko niya og hitsura. Kung unsa ang iyang pagkatawag, kung nganong wa mo magkadayon. anak. Dili ka paghapon ganahan nga musulti na ko, nay. Sige lang, nay. Nakasabot ako. Mag-ilis na ko. Adunahan ang imong amahan, Cesar. Unsa, nay? Adunahan? Pero nganong nag-antos matas kalisod, nay? Minyo ba ang akong amahan? Oh, Nay, saylo ako, anak. Wa na ko tuyo ang mahigugma sa sama niya. Pero tuhoy ko. Gilikayan ko siya kaniadto. O galing lang kay mas kamahanan ang gugma. Ug ikaw ang nahimo ining bunga. okay na, nay. Nagkasabot ko, nay. Buhi pa ba siya? Oo, anak. Mahimo bang mailhan ko siya, nay? Dili. Magkakubot kung mailahan mo siya, anak. Mau ba? Sige, nay. Mag-ilis na ko. Pasaylo ako, nay, ha? Nga gibuhi na ako pagbalik. Kini maong topic. Pasaylo asad ko, anak. Pero hindi mahimong masayra ni mo kung kinsakit ang tinuod ni mong ama. Dili, Cesar. Wow! Kagwapo ni mo, kuya. I know. Kunsitin. Nagsulti sa tinuod ang imong manghod. I just said that I know, right? Harold, I'm ready. Adto na ko. dili ba gyud ko mahimong muupan? Hasta ko, kuya. No. Dili ka pa andam nga makigatubang sa imong mga kaaway, Jane. Gusto kong andam ka na gyud sa higayon nga ikatubang mo sila. Nga dili ka na makitaan og kahadlok bisan gamay. Cause this is war, Jane. It's a war we need to win. Apanay ka bala ka. Sa higayon nga andam ka na. Itugyan ko na unya nimo ang paglihok sa itong mga plano. O kinahanglang magmadaugon ka. Kay sa higayon nga mapakyas ka, I will take over, Jane. O dili ka makauyon sa kong buhaton. Sa kanhimong bana. Niya na ba si Sarah? Wa pa ang imong escort. Guess I need to go ahead, ha? Hey, ang imong naong. Maguba ang kanindot sa imong makeup o gown. Smile, Madeline. Smile. How can I? Kung gipapaabot ko og dugay ni Cesar. Niya nagkatupaingon din, eh. But for now, I need to go ahead. Dali mahimong magpaabot na ko ang akong kasosyo. Bye, Daddy. I love you. I love you more. Nga na ba nadugay man siya? Dili na sab nako makontak ang iyang number.
Oh, Cesar, you're giving me headaches. Taod-taod na ko naabot din. Miuna na lang ko sa pag-ani kay apurado na kayo si Daddy. Paapaso na lang ko no si Cesar din. Shit. Ano hatod gawin? O pamagit mo apa si Cesar? Don't tell me. Dili siya maani karon. Oh, shit. Everything is boring kung wa si Cesar. Pero ganina pa ko nagkabantay na lalaki sa akong atpang. Nagsige siya tutok na ako. Why not? Gwapo mo sa tawana. Nindot o palaw. Not bad. Duulan ko siya. Hi. Have we met before? We did. Really? So, giyon sa nga nagkatagbo ang atendan? So, nalimot ka na gidi ay nako completely. Huh? Wait. You mean, nakaila kayo ko di mo? But I really don't remember you. Will you help me recall? What about this? Oh. Not bad. You've got a soft lips. Soft lips? Really? You wanna know what's hard with me? Hey. Easy. Eh, karon pa lang ganito nakita. I am being easy, Madeline. What? No. Na-intrigue ka na gigog maayo ni mo. Kisa ka makid ha? Nga na ba kung makasampit ka sa akong pangan? Mura pag nakaila ka naman kaayo na ako? Kisa ka man gyud? Harold, Harold? does that ring a bell? Harold? Harold from... Oh my God! Harold! Katapatig naong sa una sa high school pa ta? Gabihang description ay. Batik yun now. Well, Did I offend you? Oh, sorry. Ba't ka ato lang ka to dili ba? You were young. But now nga nag-mature ka na? how do you find me? How do you find me now? Nga, matured na ta, Madeline. Mahimo na ba kong makapaduol ni mo?